Mananom ko. Mananom ko. Diri ko magtanom. Diri ta, tapat ko ni Chris. Tapat ta. Ako itanom guys, karka. Ako na itanong kay. Oh, tunga. Wait daw. Pagtanom na mo diha kay para mudaghan na ng inyong Tanom naman ko. Magkalot man ko Star Cup diri. Ora, gitanom na nako di ara na siya. Tabunan na nako siya. Nanakog tanom, natanom na ako nyo ha. Kani maluloy pa ko itanom. Tanom ko ni para managhan. Gibart, naman na lang ko tanom. Ikaw wala pa pagtanom na dira. Pero na kay harbison. Tanom mangyod ko. Awa. Tanom man ako na. Ay, nyadya na makitaan. Ikaw, Jimmy, natanom na ka, Jimmy. Da pa. Pagtanom na diha kay Jim, bangag man ko be. baya kay anyihon og di ka magtanom. Bali, tiya bali. Lalom ma. Tara, uli na ta atong balikon sunod adlaw. Tara. Ano na? Excited na kay ko ba? Tutong tanan, bagay na munga na to. Sige. Tara, sige. Dagan bunga ako. Dagan bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, ipon daw na ako ang bunga sa kuha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Yay! 23! Na, imo ha? Ako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yay! Imo, Grace? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21! Wow! Pero 23 ako ah. Ako ang pinakadaghan. 13 nakuha. Makaon ta? Ang taon na. Makaon na lang ta. Ako kaunon man kuni ako abe. Unsa day sulod ana Jim? Itlog, yung egg sa dinosaur. Egg sa dinosaur Kami na. kainin siya Ito oh. ng Jurassic Park. Jurassic oh. Wow! Yummy. Pwede mo tilaw, Jim? Tilaw. May kog isa, Jim. Lamig lagi, Jim, no? Tagaan po ka sa kuwan niya, no? Ikaw, mapagkaon na mo diha. Hot na ko ah. Ako po, makaon po ko, Jim. Tanaw na ko. Dahil man kayo abrihan ni ako kay pulido og ugat. Baga man siya ugat. Mo nang dugay ko anon, kaunon. Lamig na siya no. Lamig man siguro ni. Ya. Wow! Yummy! Imo mo rin? Magkaon man pod ko. Mas lami man ni ako. Dagko pa gyud. Tag 3 hours man na mahurot. Dugay ma'am na abrihan imo ako i-share kayo. Lami kayo, Gibor. Lami kayo. Na may popstick ako Grace, lami kayo, Grace. Grace. Ako tanawa, Star Cup man ha. Surprise egg man Wow! May kayo. Doon lagi na na ay egg. Bari ta kaon. Sige. Daghan na lagi kang nakaon, Jim, no? Ayaw gyud panghatagan na, Jim, no? Mata ako man ni ako may tanong ani. Tara oy, ato na ning harbison kay maulan na. Sige. Baka na pa ako ah. Yuson ako yuson. Nako ah. Parang no. Ay, sawlat ako. Wala puro kumura. Tara na. Kung yung mamay, tuyo. Tara na.